RMN Drama presents Handumanan sa Kaawit. Ano pa daw siyang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga taga Salvador Extension Labangon, Cebu City. Ang atong magtadampo nagdasangan nga Janice. I love you. Alan, nagalitan ka lang. Ganun ako manggid na may anak naman ko. Disgrasyada ko. Nya, ulitaw ka. Nagkapangutan na bitaw ko sa mga galingon, anak. Kung anong ikaw. Diyal kung tako na ako bati ni mo. Pero isang saon ako, love mong giti ka. Kung masupa ko sa gibati ako ni mo, mas masakitan na yung noon ko. Oh. Di pa bito tamang minyo. Di ba uya pa bito? O man nga di dautan, di ba? Sultan ako ba? Please. Sige na lang, uy. Ha? Sige na lang, uy. Laro ba? Gisugutan na ka. Gisugot ko ni mo? Ulit-ulit? Uligi. Yes! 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 Yaho! Hilong, uy. Ah? Mauutos sa mga estudyante din sa school. Nanglingi ang uban nato. Wa sila labot. Basta ka nalipay ko nga. Gisugot ko ni mo. Oh, ni Berna. Masuna ko sa next subject na ako, ha. Human naman ang recess. Sige, sige. Musod sa ko sa kong klase. Doon ang tagpauli, ha? Si kinsa man tong laki nga naghatod-hatod nimo. Oh, si Alan to, ma. Ngano naghatod-hatod man to nimo? Uyab to nimo? Dili mo, uy. Pagtarong gyud ha, Janice. Hinumdumi nga gipapadayon ka gyud na mong papa nimo sa imong pagtungha. Bisan kun may anak ka na, disgrasyada ka na, o gidaganan ka sa imong laki. Ma. Gihatagan ka lang na mong laing higayon ni papa nimo. Gidaganan ka gud sa lalaki, gidinay ka pa. Ikaw mo'y nagsigi og gukod. Timan ni igyod na. Ma, ikot na. Please lang. Gipahinumduman ta lang ka. Tingalig na limot ka. Magpatod-hatod ka na misaglaing laki din he. Tingalig igo ka na lang sa doon niya pamabdusan, ana. Unya akong mapulaan na, daganan ka na sad. Ay, ambot lang yun ni mo, ha? Palayason ka na yun na mong papa ni mo. Ug dadaw niya ng imong anak. Doolon ko ng bata, ma. Nakamata na siya. Tingalig gutom na to. Diya ka una, ma. Ako na lang. Ang kung aga lang hinuon, kaya tingalig mo abot na tong imong amahan. Yawa kay linong ag. Lahi si Alan kang Bernie, ma. Lahi si Alan. Nakasiguro ko, anak. Wa ko magagusto sa gisulti ni mama ni mo na ako sa isa. Pagbato nagtagam, uy, kay nakausa ka na. Ayaw pa abuta nga kaduhaan ka. Pagmat ko na. Ayaw ka pala ka pa. Gamiton ko na ang akong utok. Dili na nga akong kasing-kasing. Usa kung unsa may inyong nasugdan na itong lalaki nga naghatod-hatod di mo din isbay. Hunungan na ka na, ha? Nakasabot ka ba? Kung di ka gusto nga masuko na ginto ni mo. O, doon. Karong Sabado, manglarga mis mama ni mo sa lamak pinamungahan. Kay pista dito. Mamiesta mi. Danas ang duaw sa akong ginikanan. Og dado na mo ang bata. Unya ako, kuyo ko. Ayaw na. Kas, lagagpliti. Kami nalas mama ni mo. Kaya isa bako naman sa ng bata. Para wa na ikasog pliti. Dinhi kalas bay, ha? Aron, doon na sa'yo makabantay din hisam tangwa, mis mama ni mo. Dili ka mo dawat og mga bisita. Nakasabot? Magigbuwag na ako. Dili ko masugot, uy. Uy, nihila ka magkutiha. Murang pagbayot. Nagkahila ko. Kinasakitan ko. Dili ko masugot ang magbuwag ta. Magbuwag na lang ta. Gibaharan ko sa akong papa. Dili na siya masugot na mag-uyap-uyap ko. Nasuko magani siya nga nisumbong si mama niya nga may lalaki nga nihatod na ko sa bahay. Unsa na ka, no? Kung niya may bawaan nga uyab yun ta. Ay, lagog ang kung uyab ta. Kung nasuko sila nga, ihatod kasi niyo. Kay, allergic man ka na sila lalaki. O, anin lang ko ta sa school. Sa gawas lang mo ta magkita. Dili ko matos inyo. Basta dili ta magbuwag. Maghiko, bigla ko ba? Kunin mo kumbagan. Mamatay ko. Hapit hindi ko mahuman sa akong pagpalaba. Katapusan na lang yung waswas. Humulan ko ni Uga Fabcon na ihayhay. Harap makapahuway na ko. Psst. Oh. Psst. Kisa marunong nitsit?
Ay, kitiaw man ka ako. May dako na bang kahoy din sa among luyo. Hinimbaw ako malipod na. Ay, magdali ko, akong gibuhat. Uy, aram makasud ako sa bahay. Ano, gisita na sad ko. Janice! Oh. Janice! Alan? Ikaw ba yung nanitsit na ako? Cute na ning sul sa inyo, no? Nganong niya agam sa amo, uy. Ay, nalagani kayo, wa sila sa mga magpapada. Ipakuyawan ko ni mo, ha? O bitong ni ako, kinahibaw kong wa sila. Ay, Alan, mahimo ba? Lakaw na lang. Mapatyan ko sa kong ginikanan kung may makasumbong nila nga may nianhi sabay, samtang wa sila. Daan na biyang nagsulti si Papa nga dili ko pa daw hatulog bisita. Dawtan ba day kung mudo ako sa kong uyab? Bawal lagi taon, uy. Lakaw na pa. Sige, malakaw na ko. Kisa ko. Huh? Kisa lagi ko. Pagkisa ko ba? Anong malakaw na ko? Oh, sige, isa tayo na makalakaw ka na. Ay, magdakwas ka kung good. Hawak ka maka. Love you. Alan, apila na tumahita po. Tingaling mo ma-plus ko. Ano mo magbus mga? Nga safety mga? Withdrawal may gigamit ito. I love you. Nisalig na sa kong laing lalaki. O ikaw na. I love you too. Oh, Dod, malakaw ni sa akong barkada. Kung gabi tingalig, dili ko makatext mo. Asa naman sad mo? Lingang katingali to siya siyang laag da. Huwag siya ka-text na ako. Ay, bisag one text lang unta. Okay, ragin unta na ako. Aron makalma sa ko dire. Naglain na lang hinuna kong uto kung hain na sila karon. O, sige sa pailang mga kauban. Wa ba'y mga girls nga nakuyog. O kung naamang kani, pila ka buok. Ay, di ko mahimutang da. Di ko makatuwa. Absent man si Alan karon. Ha? Kaya nga naman ko, no? Oh, kamoy uyab. Niya, ari kamungita na ko. Oh. Wala yung text eh. Wala mo text eh. Tawagin na lang. Kay, bisag kami nga yung mga classmates. Wa may mahibaw og naunsa siya. What's siya mag-text ni ma'am? Oh, may nahitabo ka kang Alan. Nasakit ka siya. Kung gusto ka matubagan yung mga pangutana, kay uyaban mo, magsusi. Galing unsa na sa pang orasa mauli, ha? Dili lagi ma. Mga duha na ka oras sa bahay nila ni Larry. Maghimo rin project. Hindi ka human, mapauli na rahin ko. Nahala, sige. Pauli ba yung dayon? Tingalig na limot kang may anak ka na sa nagpaabot sa imong pagpauli. Ayaw pagdugay. Kay magita ra bagito sa papa ni mo kung hain ka na, kung mauli to. Lagi ma. Bisag di pa ko mahuman after 2 hours. Mapauli na kid ko. Bye ma. Sorry ma, namak ako. Pero kinahanglan na magsusi ko ni Alan. Nabala ka kayo ko niya. I'm sorry ma. Oh, kinsa na masaga. Laik ang uyab ni Alan. Ha? Laing uyab ni Alan? Oh, usab ka. Mabdos aga. Unsa? Mabdos? Dili na uy. Simpak ko. Panimba ko gyud. Ay ayaw gid pagdahom nga barugan kang Alan kun na mabdos ka bang gani. Amo naman itong gipasibat. Wala sa Alan din eh. Amo gipanalga. Tuan sa Manila. Adton siya mapuyo dito. Siyang iyaan. Tuod kay maglagot ko. Nga nagkapamabdos na siya. May tagdaga. Pure dagang babae. Bidhan pagidaan. Magwang pagin edad. Mao nga amo siyang gipasibat. Tuod kay di mi makadawat sa babae nga iyang gikabuangan. Saan niya pag pasiguro nga iya itong gimabdos na itong babayhana. Nga, niyan hisbay. May kaiso ko siya may hisbay. Oh, ikaw. Usap sa imong problema ni Alan. Ako na blanco sa ako nabati sa amahan ni Alan. Iyan lang kayo kong gipinuangan. Natugyan na rin ako niya ang akong kaugalingon. Maayo na lang gani, kaya wagi magpunga ang nahitabo na. Kaduhangi kayon, nasakitan na sad ko. Buang yung ko nga dali ra kaayong nituo sa pasalig sa usa ka lalaki. Dadaradayon ko sa atik, maghikog ko na siya, mamatay ko na siya o mawa ko niya. Pag nagpakamatay na lang gid siya, atikon gid kaayo. Dini na lang kukutob, more power sa RMN. Kung adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon ining tulumanon kining akong suliran. Binaka ninyo doktor ni Obra og attorney Ellen Bathan. Ingon man sa mga artista nga mo'y maghatag og kinabuhi nining akong suwat suliran. Ugala ko ninyo sa pangan nga Ronald, 33 anyos. Inyo og dunay 3 ka buok anak. Usa ka construction worker. Ug taguan la sa bang akong address. Unto medical kining akong suliran kabahin kini sa akong gipamati nga sa gabal gi kaayo sa akong trabaho. Inyo masabtan, sugdon ko sa gamay pa kong bata. Ingon ini ang mga panghitabo. Kuyawan si mama. Kuyawan si mama ka karon. Naon sa mangga? Ambak-ambak ramang ko. Dua-dua. Oy, kung magduwa no,
Dili nang ambak-ambak ha? Makuyawan man ang tani mo eh. Anong kuyawan man ka, ma? Ano na ko kasi nahagsa? Ayaw na ha? Kay malas na niya ning atong bahay. Mukay gamay kay ni. Unya, makapiang sa dani mo. Mapiang niya ka. Di ko mapiang, uy. Superhero kod ko. Superhero sa imong mata. Ano man ang Spider-Man mo, oh? Ano may? Wap! Oh! Ay, ko na na. Nakahadlok si mama. Ay, din mo bataa ka. Ikaw, bibi. Bibi, biligoon ta sa hap ni mama, bibi. Ay, po, ilak ko, ma. Kay, duwa-duwa pa ko. Oye, di man ka na yun, ha? Aray ko diri. Asa man ka? Anila ko. Manang kagat magas bintana. Anila ko din ang ambak, ma. Anong dili, malos na atong bahay. Ops! Uy, ginaguranan! Wala na ang magas bintana! Oh, ano man ha? Ano man anong naghila ko na yung kwapo kong anak, ha? Ay, ako na nakasnutas, bogan. Napakan ko na. Ano naman sadling, na pasakitan man na ni mong bata? Amo man yung bataon, kuyawan man anda. Nga naman lagi. Ay, kanagong kabukang ana niya. Gibsag asa na mo katkat, dayon mo ambak. Ay, makuyawan ang gata. Oo, Kaya naglagot na ko ganina. Kaya dito naman sa ni ambak bintana. Abi na kong naunsa na. oo niya, naunsa man. Wa gani. Taba diha. Ang sabi ang kabuhay ko nimo ganina. Okay, ayan ni palit mga duaan ha, ng mga superhero. Kay sundas amo. Maglayat-layat sa lamisa. O bisan asa siya makapatong. Kahit ambak. Kuyawan ta mapiang. Ay, pastilan ni Muling. Ingon mo ginyan ang bata ba? Lihukan kayo. Kung pugnan ni mo ang lihok sa bata, dili na bata. Dili sila malingaw sa ilang pagkabata. Mao nga, pasagdi lang. Pasag na taon. Kaya mo ambak na bintana? May sobrang kalihog ng anak ni mo eh. May lang ganit eh, ubos ng ato bintana. Kung nataas mo na. Piang ang labasan ng bataan. Na, gusto na. Sa sunod, Ronald, ayaw nag-ambak-ambak sa bintana, ha? Kay, magkuyawan sa mama ni mo, mapiang ka, ha? Ay, sa man ako ambak pa. Masa? Mo ambak pag ka bata pa? Di talaga. Oh. Ay. Ano naman ka, ha? Naguba man ang naw ni mo? Ha? Sakit ako lubot. Ha? Di ko no, be. Di ba, ingon kang magpagawas ka sa imong hugaw? Di ko no, be. Tanaw na to. Gaya ni imong hugaw, eh. Yun na, be. Uy! May murag unod nga nigawas sa imong lubot? Unsa man eh? Ngunit ko kakiat sa bata pa ko. Ganahan kay ko ng duwa-duwa nga ambak-ambak. Nga, muambak ko sa lamisa, sa bintana o guban pa. Kaya ambot ado eh. Nindot magigay nga akong bation kung makaambak ko. Binagtaas ang akong maambakan. Lingaw kay ko. Ito nga may gibati ko. Bantayan ni Papa nga may gawas akong sampot. Pero man to nga giduot o na-okay ako. O sa nagkaedad ako, inyo. Nagkabantay ko, nga inig CR na ako, sakit man kayo. May muagas ng dugo. Ug naay murag hubag nga gamay nga mugawas. Ug unya, diyon sa manimo. sama sa gibuhati Papa nako sa una. Nga ako ra sa gidot pagbalik sa sud tong murag migawas nga hubag. Naunsa man ka na dong Ronald, uy. Uwasa ni kakapat-check up anak sukad. Kay usog-matsugmat ra man gud ni. Unya ako ni idot ra nako pasod, mao-okay naman ko. Karon lang kay natinga ko nga may muagas na magdugo. Ay, unya mo trabaho ka pa karon sa construction. Di lang una. Kay paminawon ko lang sa ning akong gibati kung unsa ni. Dong Ronald. Ay, mauna na. Gahi ka maguguong bataa ka. Ikaw sa bata ka papirting gahi ani mo. Sige ambak-ambak. Kung nasa mga kakat, hala, ambak. Wa na, niresulta na. Ma, Tapos kasi tata, gini mo sa una sa gamay ka pang bata, Ronald. Maugtas na ang pagbantay ni mo. Basta magmata ka kadiad to. Huwag ko'y trabaho ngayon mo. Magsige na pagbantay ni mo. Kung sa imong buhaton. ma. Bata ka pa. Nga una ka babantay ni Papa ni mo nga may mugawas anang lubot ni mo. Nga iduot sa sadna mo kung mugawas. Kung di sa mo tatingali na karon nga nagkaedad ka na. Ilabi na kay, nanam ka magka-bus construction. Sige kang alas ang bugat. Makasamot din ang yun ana ma. Natural! Mga suban yung kaana, mga sa ka nagbugat. Ay magawas, yun na. Unsa mo kitawag ini man no? Na, kung kami pasultihon, sa Bisaya pa, bot-bot. Bot-bot? Basta may mugawas sa lubot, aw bot-bot. Unsa? Dong. Na gano man ta. Papaday ka mato. Sakit kay dayo eh. Di pa ko makatug sa kasakit. Unsaon na nato dong uy. Patanaw unta tag doktor. Apan sa tay kwarta. Kay wa ka na makatrabaho sa construction. Di naman ka ako nagtrabaho inidahay. Kaya naging mas mama. Musamot ko nun eh kung ipangalsan akong bugat.
Unsa? Kanagig ko magkatrabaho karon. Isakabal man kaayo sa akong trabaho kay sakit man gud kaayo. Unya nabalak ako sa akong pamilya kay may tulo mami ka anak. Nga ako mga pangutana mao kini mosunod. Unang pangutana, bata pa ko, hilig kay kog ambak-ambak. Bisan kun asa ko makakatkat, malamis sa bintana, ganahan gyud kay kong moambak. To ang nakaingon kung nganong may mugawas akong lubot karon. Ikaduhang pangutana, unsa may tawag dinhi mugawas akong lubot nga bata pa man kun ini nga mugawas siya? Pero kung iduot mao-okay man pod. Mao ba gitawag nila og butbot? Ikatulong pangutana, karon nga nagkaedad nako, sakit na gid kaayo. Barayo kay nako ang pagpagawas akong hugaw kay halos tagsa ka oras ko sa CR sa kasakit. May dugo na nga mugawas. Anong may dugo man? Grabe na kaaning akong kahimtang. Kaupat na pangutana, unsa may angay na akong likayan nga pagkaon ining sakita aron dili siya mo trigger. Usa ko ka construction worker. Bawal na ba sab nako ang maong klase nga trabaho o ang pagpangal sa ubogat? Patong katapusan, kung magpa-check up ko, nasaman ko nga doktor mo duol nga pagkabarato ko o mas maayo kung may libre. Iwa man gud ko trabaho karon tungod dinhi akong gibati. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Ronald. Mayong adlaw mga suking tig paminaw dinhi sa tong programa, kini ang akong suliran. Aniyan na sa bako si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo sa inyong mga kalibo gumunhap ug suliran sa kinabuhi. Muhatag og tambag og solusyon sa inyong mga problemang punto medical, psychological, personal, behavioral, emotional og problema sa mga ginadling drugas. Attorney Bathan ang bahala nang mo pahigayon or mo tambag sa inyong mga legal nga mga problema. Kay until now nag-social distancing lang gihapon ni Attorney Bathan. Okay? Ang atong magputlo nga pagtulunan karong adlaw mao kining a healthy mind does not speak ill of others. Ha? Usahay mo gud mayon tag namo yung mga pinunga maligyan na kanang kang pipipi ni Digong, usahay mo yung kag glitchy, kasaba ana pero dili gud na yung literally mo ginaambot pa sa bote mo na expression na lang na ba. So ang inyong mga sulat-suliran pwede na padala sa mga klaseng pamaagi, pwede kayo padala sa among email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account kini nga akong suliran official writer's page. O din sa mong batan sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, ning Dakbayan sa Sugbo. Itong magtatampo ko na si Ronald, 33 years old, wala niya gibutang ngayong address. Iya ka nang ipadala sa itong Facebook account, kini nga akong suliran, official writer's page. So, suma sa nabati na to ganina sa drama, ang suliran ni Roland, akong balikon, punto medical, no? So, punto medical ang problema ni Roland. So, kahit sa bata pa, ganahan kayo siya og duwa-duwa nga mag-ambak-ambak. Like, mupatong siya og lamisa o bintana, dayon ambak. Hangtod nga, nakabantay ang iyang papa nga may maukay na siya. Mungguwa sa iyang lubot. Itulod rasab sa iyang papa ug medyo mawala rasad. Hangtod nga nang labay ang mga katuigan naminyo siya nakaanak. Nagtrabaho siya og construction apan mas ni grabe ang iyang gibati kay may mugawas naman nga dugo sa iyang lubot. Ilabi na matag pagawas niya sa iyang hugaw ug dili na siya makatulog magabi sa kasakit. Sumo kanay nabati nato ganina sa drama nga gipadala ni Roland. Sa dili pa kita mapadayon, ako lang i-greet ang mga suking tig paminaw nato, no? So si Gervanis lang paminaw nato. So atong mga suking tig paminaw da sa Babag, Busay, ning Dakbayan sa Sugbo, si Jaime Alforte, Jerry Buntuyan, I don't know kung yugsan ni Dr. Umar Buntuyan Arcio. Lastimusa family, si Maricel, si Joseph, si Marjon, si Swing ug si Kevin. Di si Mistro sa nagdumala diha sa Tabunok Talisay Agricultural Supply na mo na kung palitan sa space akong mangga nga do ka puno ha. Marlina, Merlan, Angelica, Dan Rex, Joshua ug ni Ariel. Salamat taon kay inyo kong gipahangyo sa inyong mga pabuwak sa mangga. So di si Mistro sa mga taga-sityo, Duwanan, Pungol, Sibugay, Cebu City, mga Baluyos o Lumaktud family. Oo. Og si mga pamilya ni Lynn Tantiado diya sa Naga, si Juliet, si Prissy, si Len, si Celine, si Ray, og si Albert Abadies. Maayong pagpaminaw ninyo. Dagan-dagan dito akong gigret, no? Ako lubos-lubos na lang, no? Kay mamana ginganahan na po ko kay nalipay ko ningon mo nga naminaw mo na ko. So unang pangutana, sa bata pa ko hilig kayo ko og ambak-ambak. Bisan ko nasa ko makakatkat nga mga lamisa man o bintana,
ganahan jud ko nga moambak-ambak. Mao na bato ang nakaingon nga nganong may mugawas sa akong lubot karon. Well, murag dili tingali ng ambak-ambak siguro. Akong pagtuo, Ronald, na kay hemorrhoid. Not because naglukso-lukso ka, but because kining hemorrhoid manggod mukuan ni mura ni siya muburot diha, murag swollen vein ba ni around sa atong anus. Ang rason ani constipated ka o dili regular ang imong bowel movement, medyo tambok ka o sa mga babae, sa mga pregnant, ug ang imong ginakaon ubos og fiber. Ha? So regular siguro ang imong heavy lifting. I don't know kung pakusog gud ang imong trabaho ba o sige arsa og bugat. So to counter this, you take foods na rich in fibers, no? Okay? Like vegetables and fruits. Okay? So ikaduhang pangutana, unsa may tawag aning mugawas sa akong lubot? Nga bata pa man ko ani nga mugawas siya, pero kung iduot ma-okay naman pug ko. Mao ba ni gitawag og but-but? Maybe sabi niya saya but-but, no? Pero sa among mga pinulungan sa mga doctors, mo ni gitawag na tog hemorrhoid. Duha ni ka klase. Akong balikon, swollen vein ni siya around our anus or rectum. Like varicose vein ba, Nal? External ni siya around the anus, no? Makita mo around the anus. Kita ko sa picture, ano no? Around the anus. Internal, inside the rectum. Okay? So, napunta gitawag nga prolapse or protruding hemorrhoid. So, daghan siyang klase. So, mao na nga, ang tawag na maani akong balikon, hemorrhoid. Ikatulong pangutana. Karon nga nagkaedad nako. Sakit ng gyud kaayo. Albaryo kaayo nako ang pagpagawa sa akong hugaw kay halos tagsa ka oras ko sa CR sa kasakit. Ug may dugo naman nga muagas. Nganong may dugo naman? Grabe na ba kahaning akong kahimtang? O akong nakita gid sa picture imong hemorrhoid, medyo grabe na gyud, no? Dagko na gyud kayo ang ninggawas sa imong around the anus, no? Kakita ko akong itan-aw gyud. So moingon ko hemorrhoid ni siya. So, of course, magkakos na siya severe pain, inflammation ni siya, swelling. Akong balikon, swollen ang veins there around your rectum, no? Around your anus. So, depende na sa imong doktor, ipakita gini, no? Most likely, surgeon. Mo-bleed ni siya kung matandugan, kung naikuan. So, avoid exercise or kanang mga heavy lifting, or prolonged sitting. Don't strain, no? So mao na makakos og medyo problema gyud, no? So depende sa imong doktor. There are other causes nga nang mo bleed man, mura-murag hemorrhoid like mga polyp, mga simbak ko lang kanang mga colon or rectal cancer. So murag strangulated hemorrhoid ning imo kung mag-bleed. Of course, kung mag-bleed ka, any bleeding in the body, in the long run, may cause chronic anemia. Kaya mahudkan man tag dugo kung magsiyog bleed, no? So, mo na ako ikasulta sa imong ikatulong nga pangutana. Ikaupat nga pangutana. Unsa may angay kung likayan nga pagkaon aning sakita aron dili siya mo trigger. Usa ko ka construction worker. Mao lagi ko kanang construction worker mangod mo arsa gyud kag mo semento mga sanang gravel, no? Ako naging ko experience na bisag dili ko construction worker kay ako mo tabang mo kog arsapon yung na ako gipahimo nga gamay nga balay, no? So bawal na sab nako ang maong klase sa trabaho nga pagpangarsa og bugat. So akong balikon maglikay lang kag pagpangarsa og bugat. Pero kung construction worker ka, wag gitay mahimo niya na kay mao man trabaho li construction mag-arsa og mga sinako, no? Pero banaalan sa nga makahaya lang nimo, no? So you take plenty of fluids, no? You take plenty of fluids, mga 6 to 8 glasses per day. Kung akong balikon, you eat high fiber diet like fruits and vegetables. Fruits and vegetables. Dili lang batakal buka, dili apple or banana. Kay makagahi man sa tae imong hugaw ng apple ug banana. You eat fiber supplement or maybe you eat papaya. Kanang papaya makapahumok na sa imong hugaw, no? Okay, ikaw, 5 katapusan nga pangutana. Magpa-check up ko asa man ko nga doktor mo dool nga makabarato ko mas maayo kung may libre. Kay wala naman gud ko trabaho tungod sa ani nga akong gibati. Well, wa man nimo gibutang ang imong klaro nga address. Pasig na ka dinhi sa Cebu, dool ka sa bago bang giabihan ang atong Cebu City Medical Center. O dool ka sa Vicente Soto.
Ingna lang nga, gi-refer ka ni Dr. ni Obra. Kay kasagaran na sa mga doktor, yung mga di pa kayo idalidaran, mga kasagaran na nila akong mga estudyante sa School of Medicine. Kaya nag-obra maestro man ko. So, mao na nga, ingna lang nga, gi-refer ka na ako, basig tagaan mo og special nga, inunta, pagtagad, no? Di, buta manigurado. O, di po ko makasigurado, ma-discounted mo, no? So, ang klase nga doktor ngayong doolon, usa ka surgeon. Most likely, i-operahan ko ka, no? Depende sa discretion sa inyong attending doctor. Alright? So, manghinaot ko na nga, natubag na ko ang imong pangutana. Kung balik ko, nakakita ko sa imong picture, sa imong ruwid, video, grabe-grabe na yun, no? So, sa labing madaling panahon, muadtog yung sa ka surgeon. So, once again, ako si Dr. Rene Obra, manghinaot ko nga dili ka mo, maikog, magpadala sa inyong mga sulat-suliran, ugikan sa Chungwa Hospital Alumni Association. Dili uyugon ang bata kung imong gikugos ha, na uban mo kita anak ko nga alay duyan-duyan og kusog kayo, uyug-uyugon para di na mo para mohilom og hilak, or mohilom og hilak, mohunong og hilak. So ayaw tawag uyug-uyuga ang bata kay kini siya usa sa mga hinungdan naatay mga kaso sa intracranial hemorrhage. Kung balikon, ayaw uyuga ang mga bata kung inyong gipadidi o gikugos ha, kay makakos na og intracranial hemorrhage. So gikan ka na mo dre sa Radio Mindanao Network, radio mo nationwide tatak RMN. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw, maayong adlaw sa tanan.